formal na ang gilunsad o gipanalanginan ang mga bagong pasilidad sulod sa Misamis Oriental Agricultural and Tourism Complex nga nahimutang sa may boundary sa lungsod sa Claveria o siyudad sa Himuog. Adlong Miyerkules, Pebrero 2, 2022, dungan sa paghandom sa ika-24 nga anibersaryo sa pagkahagsa sa Flight 387, anaa na makita ang mga daghan o dugang atraksyon nga gilangkuban sa Koi Pond, Information Center o Edible Landscaping. Kinigipasiugdahan sa Provincial Tourism Office pinanguluhan ni Attorney Jeffrey Saklot kung asa gipanalanginan mismo nila Reverend Father Ricardo Dancela SSJV o Reverend Father Eleuterio Datoy SSJV. Ang cutting or freebon o guban pa mga kalihukan gipangunahan mismo ni Governor Bambi Imano nga gitabungan sab sa mga board members nga gilakipan nila Board Member Frederick Waiku, Gerardo Sabal III, Nancy Mathos, Michele Anayron, Leonard Winstanley, Wayne Militante. Anaasab ang espesyal nga presensya ni La Claveria Municipal Mayor Honorable Miraluna Abrugar o Himuog City Mayor Honorable Eric Cañosa, lakip ang kasamtanga Miss Cuyamis 2022 nga si Miss Annabel May MacDonald. Samtang anaa pagsiguro og paghatag seguridad sila 58 IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Ricky Canatoy, PNP Miss or Provincial Director Police Colonel Raniel Velones o guban pang mga dinapit na bisita. Ang Information Center usa ka moderno nga disenyo nga dunay porma nga hexagon kung asa magsubing front desk nga mo ay mutabang sa mga turista kung musulod sa mawatsi nga nahimutang duol sa entrance. Kini na kantidad og 1,662,534.64 nga dunay total floor area nga 23 square meters. Samtang sa sentrong bahin sa complex anaa makita ang duha ka pond nga dunay sukod nga 37.49 square meters og 27.37 square meters ug adunay gilawmon nga 1.35 metros. Kini nagkantidad og 828,970.64 nga adunay sulod nga 100 kabuok nga mga koi fish nga giilang usa ka stress reliever kun makahupay sa stress ug magdala og positibong enerhiya alang sa matag mo bisita sa maong dapit. Unahan sa siya makita sabang edible landscaping nga may nungdanon alang sa pagsiguro sa pagkaon sa maong dapit. Kinigitamnan sa nagkalanlaing klase sa herb o tanon sama sa petchay, lettuce, kamatis, tanglad, onion spring, mais, cassava, ulong tea o guban pang fruit-bearing cheese sama sa kakao, kape o passion fruit na dako o benepisyo alang sa hinguhaan o bitamina sa komunidad. Tumong sa pangamhan ng lokas sa Misamis Oriental nga magmugna og mga pasilidad susama niini aron maghatag og kahupayan sa mga turista og mga hingtundan nga pamilya sa mga biktima sa mga aksidente sa paagi nga sila makarelax og makatagamtam og hamukaway sa dapit gawas niini ang seguridad sa pagkaon. Sa pamunuan lamang ni Governor Bambi Imano na hatagan og pagtagad ang paglambo sa mawatsi hilabi na nga buot nining mabati sa pamilyang nagbangutan ang kahamugaway sa ilang matagtuig nga paghandom sa dapit og labaw sa tanan daghan pa sa mga turista ang mosulod niini og mosuroy. Sa kanunay ang maayong ugma sa mga Misamis noon ang sentro sa pamunuang Imano kun diin nakatutok ang iyang serbisyo og programa sa turismo nga gitukhan sa walo kahaligi sa panggobyerno. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Jane Salimbao alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, Padayon, Pilipino.